Maayo masinati ang init nga dagan sa panahon. Apan masinati ang patak-patak nga pag-uwan-uwan nunot sa wind convergence. Ug alang sa latest weather update, ania si Jomar Eclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon kini ang latest weather update. Ang northeasterly southeast wind flow or hangin gikan sa amihanan silangan ang nakaapekto sa Luzon o sa tibuok sa Visayas, samtang kining easterlies or hangin gikan sa silangan ang nakaapekto sa lalawigan sa Mindanao. Nakita nato sa atong latest satellite image ang sulod sa Philippine Area of Responsibility ug sa gawas wala tay nasigpatan o na-monitor na posibleng mahimo na low pressure area og makasinati tang katag na pagpanag-om diri sa Visayas ug natay mga chance na mga patak-patak na mga pag-uwan. Ang hangin sa tibok sa Visayas hinay nga ito na sa kasarangan ug ang atong kadagatan malinawan nga ito na sa kasarangan ang pagbalot. Diri sa Cebu ang gitas-on sa balot posible moabot sa 0.6 o 2.1 metros. Ang dagat motaok alas 10:59 karong gabi na gitas-on na 1.49 metros ug mohunas sa alas 5:57 sa buntag. Ang atong forecast para ugma in general init ug maayong panahon na masinati sa Visayas, but natay mga isolated rain showers o kini mga pagpanundog og kilat. Ang range of temperature sa Cebu 25 to 31 degrees Celsius, sa Bohol is 25 to 31 degrees Celsius, sa Bacolod ug sa Iloilo is 25 to 31 degrees Celsius, samtang diri sa Tacloban is 23 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang alas 5:56 sa buntag. Para sa dugang detalye, mabisita ta sa atong mga official social media sites, sa atong Facebook account ug sa atong website sa www.bagongdatpag-asa.dust.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan, DUST ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomar Eclarino, maayong hapon.